akong channel guys, Ken and Kim Family Vlog. Kung wala pa ka-subscribe guys, i-subscribe na mi. Ini aja mo kuhay kaya din ng para. Di palubog. So today guys, nami lakaw. Baniminin do sa mga lakaw karon guys. Kaya mag-video po kung ato pa daw sa mga lakaw. Wato may karon sila sumamariling kay nami kuhaan guys. Kaya para mo guys, ugin sa mga kuhaan dili kabut dito. Di ko magsabag sa imong kuhaan ron sa kay para mo. Kaya grabe siksiha sa mga daga guys. Asa ka? Chinese nga nabentas. Ha? Chinese nga nabentas. Sabi? Sabi Chinese mo, sabi? Ay, chish, dan sabi. Dan. Dara guys, anang isuot ang ko ang ate. Dara ate, anang isuot. So guys, kita kits rata dito. Kay ari may mag-agi na ris bukid. At tumiagi dito sa bukid guys dito to. Tumiagi. Tumiagi karon. Kay deo-deo ra man dito. Mukarat dito sa mamarilin ron ni kabot na mo. Kita kits ta dito guys. Likim. Ish, tingin ko. Tabangan, nagamang baby Kim. Haman kamot. Thank you sa dress, Ate Josephine. Sa dress ni Kim. Sa isang ipit nga pang Chinese. The shoes from Matessa. Thank you. Ha? Hamay mo kamot, guys. So na may guys. Dala ka mga saksan ya. Kita kits. Ato ila sa mamarilin, guys. Uban sila, Eddie Boy. Ninong ni Kim, driver. Sakay Kim, ito Kim. Ito ninong tapad. Okay. Narga na may guys. Ano may ras bakla yun. Tapos sila sa likod to. Ara may agis bukid. Karoon dalira. Nilas ate guys. Damis katipunan. Umulabay mo dari. Ari mo pa nga ang dari silis. Kuanas ate kananan. Libre ito ba? Hala, ralami akan sa nilutos ate. Ano ni? Wow. Ay, tubig. Hugi. Uy, grabe lamia Asaba? Malbakuha na ah. Asaba ko nung taon, pastilan. Wow, lamia uy. Ikaw, talay baso, kape. Kitchen. Pero, panapugnaw. Dala ba subi? Dala ate kasi ah. Ug mo ari mo kuan, makalabay mo dera akbang gadud sa ilang kuan. Outpost. Barangay Town Road Outpost ya. Sa merkado. Dere guys, aran daghana ka jud niluto. Wow, lamia oy. Gulay. Oh. Gulay, di lagi kakaabot na sana. Kare, minudo. Wow. Minudong baboy, guys. Anja, pansit. Mau jadi lami ini kabuntag pansit. A few moments later. Okay. Hanggang sa mi, guys. Oh, yung kada mo diha. Hi guys, kalibang nga Guys, salibang sa driver, guys. Kalibangan na yung taon. Wala pag layo na po na murag akong tao, malibang. Gamay po. Nagkuhan sa guys, nag-CR. CR sa nag-CR. Papa Gabriel, where are you? Panatog ka na pa? Father! Naman. Nag-CR pa guys, ang mga driver. I don't want. Mako kay Bogasan ni Dapita guys. Wow. Kami na ni kay Landong bagian. Nice kaso guys, kagahoy. Init na. Di sa init. Di pareha dito sa'yo, yang init ah. Nice kaso. Naghanap pa sa kahoy. Wow. Very nice be. Unggoy! Napa ko na yung unggoy. Kita, hindi kay unggoy dyan. Kita ko na sa unggoy. Mas? Lagi na kumbabit. Ako na kumbabit. Unggoy. Putang eh. Nabis palilihan guys. Tazak meron kay kami man mag agi-agi tag mga lugar nga pa natagi. Shout out sa taga Kurilia. Kan taga Balilihan. Nabis baklayon. Wait na may ma'am guys. Then na miss Baklayon. Kobe! Hello! Hello Kobe! Si Kobe. Handlook ka Kobe? Handlook ka? Kobe, wow! Uy, nahilo nagkondas ma'am. Ayo! Nay pamahaw! Wow! Nice na ma'am. Nindot na. Ito ma'am! Ito na ma'am! Hey. Nindot na. Nice na, ma'am. Oh, luwag na. Wow. Wow.
asa. Okay na human. Nindot na guys. Okay na human. Daling to sa mo. Kahit pala kuliburan na tayo pikas. Balay. Dara guys, aga magikuha dara sila ma'am to tapok. Para naghanag aso. Wala ginuko. Kung di pa po ang Hawakuan guys, tiles. sa kabalay. Ana guys, gihatag ni ma'am. Tiles la na nami tiles. Kalaag na dyan si Diboy dari guys, dia. Panuhuton ka na si Diboy na naging mong kape. Kape na mi guys. Gihakot na nila papagabril lagi hatag ni ma'am nga tiles, ceramic nga tiles. Hala, hukti na pa. 105. Daghan na kadyo gihatag ni ma'am nga tiles guys na. Salamat kadyo ma'am. Na guys, social kadyo pa ni Diboy ichipan. Parisan o kape. Thank you ma'am sa pa-snack. Sunod mga on ka na. Ako'y kwa na. Okay ma'am. Ako dali ma'am, ulog na po. Ako'y palaman ha. Ako'y palaman. Lah itu ano, karena si Kobe. Agiring guys, kaya di naman mabugag ni Diboy na, murah. Ipadama ni mama to sa Alicia. Ato na enjoy Diboy. Lujun kuno na. Wala magkiang ma'am. Ano ulian? Ngapi sa mi guys. Snack mi dahil la ma'am. Magansa ka magpabuan. Na guys, magpabuhay na lamang kuno siya ni ma'am. Dahil ako'y buhay tayo. Masukay ko sa mukong buhay uban. Pakain na ulit. Pakain na rin na rin pala mo ma'am. Garaan ni Zin. Buwan magaling ko. Buwan ko ni. Sir, sir, Si Sisiria ko. Tagam ko no. To, Diboy, yag ka na napapuungan ni ma'am. Kana. Ada sa aron tayo. Buwan ka sa aron mundo. Kita nakagugos alis yan o. Kita nakagugos alis yan. Unggoy laki. Busy man si ma'am, be. Next time na taari. Dahil may gikuha, guys. Lamat ka doon, ma'am. Thank you. Disipon to ko. Na guys, salamat ka doon ni ma'am. Salamat ka doon, ma'am Marilyn. Welcome. At least nalimpyo na ako. Kaya may gikuha tayo, ma'am. Pati agbuwak ni ma'am, isang ipadadari. Kita mo, guys. Ay kabutang mga dito sa Alicia. Salamat ka doon, ma'am Marilyn. Oh, you're welcome. Ayaw mo. Unod na buwan na midari, ma'am. Hindi na ko busy po. Eh, puro man busy, guys. Puro busy linya. Patla. Kuhan ka ng taga Mindanao, eh. Pohon. 1 month daw. Okay. Ito na, guys. Karga na. Bye. Bye, ma'am. Huli na mi, guys. Bye, ma'am. Huli na mi, guys. Dahil nagikarga tungikwa ni ma'am, guys. Kihatag na tile. So, buhay mga buwak. Yung nami Alicia. Ristolay, guys. Huwag bridge. Kaya na itong tulay siguro. Udah speakers na. Rusak na, guys. Ayo. Oh, tapi kata silang guys. Ayo. Makto. Ay, sa simbahan sagna, guys, dia. Kape simbahan dito sa babaw pa. Ito ba yung sa kadlalong pista? Hagna. Guys. Tamigin, guys, ha. Tinahalan sunis diha. Ikot na lang, guys. Tabo. Masag grupo. Hindi magkakatipag din. Hala, may God. Uy, ginoo ko, napangga. Hala. Splash siya, nagbangga na to. Silan. 51st. Okay, tingnan doon.
ta guys. Yan sa mig paniud to. A few moments later. Bot na may guys, din na Miss Alicia. Okay kayo. Ito na, ipang-ambak ng Papa Gabriel ag lang idiboy, nang ambak ng mabuwak. Wow. Ha? Dahil na ma'am, abot ng safety. Okay kayo. Wow, dahil nang mabuwak na rin ma'am, di ah. Sabot na sa Alicia ag tiles ni ma'am nga hinatag. Ipabarog yun. Pabarag na si Zano. Oops, siya. Sorry. Okay, di na. Pasandig na raman. Lagi. Katulog ito. Okay. Okay, katulong karton. Pagkanabi. Okay. Ya ma'am, niabot na sekarang agi mong flowerir. Bitaw. Niabot na sekarang agbuak ni ma'am. Wow, ang nice ka ajo. Na sunod say hapit na musaha ni. Wala, grabe guys. Ang laki ka ajo di ah. Pada ni ma'am Dres Alicia kay pasahar ako dani guys kay agsaha ka ma'am. Inahan mo ya ah. Yeah. Yeah. Hindi boy ganahan pa kada ni boy kay saha pud imong hapuhon. Okay. Gamot. Naintan man si Ja mo ning nilaos nga ladja pamunindot ra guys ara ra ba ni kabyo maulian na ni silong man ni na guys ya view tapod very nice. Okay. 4, 6, 8, 12. The last one. Okay, 40 by 40. 12 pieces. Ang karton to eh. Dana guys, yan na, ang tiles. B, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 ka karton. Maganda. Yan na guys, nag-abot na gudin tao sa Alicia. Salamat ka, Azo, ma'am. Thank you so much ka, Azo, Ma'am Marilyn. Yan na. May ceramic floor tiles. Na guys, mo nagihatag ni ma'am, 105 ka buok. 105. Wala na. Karidaan na ni siya guys. Kanang ginamit ako kuan ba? Pinuplan. At least magamit man siya. Salamat ka, ma'am. Thank you so much ka, Ma'am Marilyn. Kaya na may itaod sa among saug puhon. Na guys, ang daghana ni buyag. Dapat agbuwak ni ma'am, gipadaan ni ma'am di ah. Abot na galis siya. Salamat ka, Pads. Huwag na magpaksaw diha na may kuhaan na sa ladyo-ladyo guys. Kuta ka laman ninyo ready si para iyok. Okay. Affordable ka to. Then na guys, ning abot na gazid. Abot na daris bay ag tiles nga hinatag ni Ma'am Marilyn. Salamat ka Ma'am Marilyn, Baylander and Swan. Thank you so much. Sinong kaadyo dari ma'am. Salamat sa Ma'am Marilyn. Labi si Gajo guys, sarang Gajo ka kuan si ma'am. Basta ginunay mantigo sa tanan nga kaadyo ni ma'am dari na. Thank you so much Ma'am Marilyn. Always amping mo diha ma'am. Diha ma'am, ning abot dari nga safety kaadyo ag mga tiles way na nga bua kalois Ginoo en taon kay lang ipabarug si ja guys, ipabarug nila dito sakjanan pasandig ra wa si ja ingon nga ipahigda delikado di mga buak. So mo to guys ilang ipabarug lagi pangita og pamaagi. Salamat ka Diyos ninong ni Kim sa mong kumpare. Salamat ni Diboy ug ni Papagabi nga sila mo'y nagpaadjong dato sakjanan dato pud ang buwak nga hinatang ni ma'am. Ning abot nga safety daris bay. Salamat sa Gajo. Thank you so much ka Ma'am Marilyn, guys. Diyan na. So, puhon guys. So, mahang manatulad tuog. Flooring puhon. Kaluyas ginawa na madya padung. Kaya ito magazin ng pangita. Agpaagi. Magazin pa ning kamutan guys nga flooringan si Jada na. Kaya sayang nag-tiles ng ihatag ng ma'am. Asam na natawag din makabit. Ato dyan pangita. Agpaagi nga makabit nila ito karon tamak at na. Natay at magtamakang murag lami-lami. Pasti ilo. Ito. Hamis ba? Ito. So, yan na. Abot na. Puhon-puhon na may ikabit ito. Salamat sa Gajo ma'am. Abot nga safety daris bay. Salamat Gajo. Salamat Gajo Ginoo kay naingan-inganing hatag na mo. Ako nag-expect nga naingan-ingan mo abot na may ingani guys nga na may ikakabit na pupuhon na to sa mga sag. Salamat sa Gajo Ma'am Marilyn. Diya guys. Diya mo rin yung video karong adlaw guys. Salamat sa pag-uba na mga nakuha mi styles o
buwak dito sa Baklayon, las ma'am, kay mo itong itawagan ko ma'am, nga ipakuha kay aron di mga pusa. Mga sobra man ni dito sa bahay ni ma'am. Tapos isang patay. Salamat ka Ma'am Marilyn. Salamat po guys sa pag-ubana mo. Thank you and God bless na tang tanan. We love you. Amping mo kanon na labi na sa mga silent viewers, mga viewers diha ug sa mga new subscriber. Salamat ka nitong tanan. We love you. Amping katanan. God bless. Bye. See you tomorrow.